Tako ko pila tayo tin. Di kuha tayo nga ayuda. So ato na po ti presyo ti kon bagas. Kunin sa Hilmi na nga bigla. Ito tayo na po, itulod tayo ati naghatang mikat tayo. Ato po. Di resulta kami di kalman, nagpukwa kami di kalman ko. UTI kan, di sakit na ni bakit ko. Ki sinapo ko, nagagatang kami muti agasin. Salamat kinapo. Sa takawan kami ko ni Auntie ba, pumanaw. Ni Jid lang tinabati. Kanta yung may isang sako nga bagas kin grocery po. Ako yung taga-video. Ed! Sino ko? Ibi ako nun, di. Yakan mo din. Samit ko na. Oh? Kasi ako na lang. Ganun lang? Dijayad. Hatid-hatid tayo ng tulong ni Bigli. Basta ako, kung kagatin ka may aso pag wala. Mati po. Pakita lang nga po ti kuan natin grocery tayo. Tigid na dito ka. Lumatang kita iti kuha po iti biskwit. Oh, may tinapay. Dati gumamit tayo tinapay. Tapos gatas po. Tapos dilata, noodles. At atoy po na. Sabon. Sabon. Pas mo na Jit. So, yata sa dalumayo. Yun tayo. Awang gamin ante. Wawar na ka na. Uy, anong nangyari dyan? Hello? As in? Ganito ko ako na. Bunton. Hindi, alaga sila. Anay ato. Alaga silang anay. Salamat Antad. Bye-bye. Bye-bye. Kasi lang pati sa una ni Jade. Kulang nga isuna. Kalmado. Kalmado. Salamat kinapo Diyos na nitulod tati ko ni Jade. Kamin kin Jade. Apang kamen. Bigyan mo si Ading na. Yabo tayo tulod to bedo kiti. Ay. Ayo. Tinay. Thank you. Thank you. Pag kami pente. Sige, salamat. Opo. Tulod to ati apo ati nabati. Tulad natin sa Banawag. Oh, maani apong. Pumanaw ka no. Ruray mi lang ito yung apo. Apong bakit. Apong, ti kami manan. Salamat na ko. Kumusta nga niya? Kaya nagkapuan niya oh. Apang kugar ko na di kayok, diyan takas nisin ko jay. Gagaputa na pudot pa inyak pa nga nakakwa, malda mga hanong na pudot kung kunak. Idong ko damo ni Maymayan. Dumanon kayo garo din naman ko. Dati regalik ka niya yun. Dati nang tidmanan nga Ay salamat. sponsor tayo. Yun, kasi na sad. Ni Manong kini Manang. Nung nakalakot ko matabalayo kayo isa ko kuman. Pero siyag papakadan. Kini Nag-ol mga gan ka talaga di ako kayok. sa pasang-sangkot na laang. Ibig ko nito na nga. Hello. Hello. Sarap tayo na po. Hindi ko ito nakong kaya pasalamang ko bida ka. Ay sabi ko din ang tingin. Hayo ko ba ito? Ay gada. Nagbumbuo nagtikayo. Ang damot ti kuwapit to. May saka-sako yung bagas. Pinabot ti ayun. Grocery yo. Kabil ko lang dito yan. Yun, alit ay pasalamang ko kita nga. Dandayon kita. May aparador na siya. Yung binigay.
Ma'am, salamat ulit. Ma'am, maraming salamat po. At saka sa Panginoon po na biniyaan niyo ulit ako ng makakain ko po. Kasi alam niyo naman ang buhay ko. Nag-iisa lang po ako sa namumuhay. Kagagaling ko lang po ng kahoy ko. Kanina kaya hindi ako nadatnan ni Albes dito sa bahay ko. Ma'am, maraming salamat po. Salamat kina Apo Diyos. Nagbara ti kwayo Apo, ang balayo. So nga po, paano? Grabe, nagbara Apo. Nagpulong talaga. Kaya, Salamat din agwa kayo. Beng. Win, Apo. Agwa kayo, kita kayo ito pag kwayo. Bon, apa, jay takwe din te kasi Pagtambayan nyo nga nas lamiis. nalinong ija, ita kubo-kubo da. So nga, sadsadyak na papanigyan talaga. Apong salamat kini Apo Diyos ta. Kalparigaan. Well. Sige po. Apo, magkwa tayo manin. Bumakar tayo man Apo. Ruraya ka po ni Kwa ni Bakit ay gumatang gamin dita ni Bakit ti gatas yung ruraya. Tapos tataji talong pagtadan tayo pa iti ayuda. Hindi siguro may tulad tatapo ta masabat tayo matitudo na tanay nangisait. So nga di nabati nga talo pa nga pagtadan tayo apo. Nabigat tayo pa nga may tidati ta masabat tayo apo titudo. Bigat lang na po. Magkipag na tayo, Apaw. Apaw, magkipag na kami manan. Ay. Gartiso na ka-English nito ha. Naong, yung bag na malimnaw. Daman ti kuan iti tumulong kanya yung mga kuan masarap na tao. Kumusta kayo ngay lang? Na dilata nga maka kanain ti kuan pati. Wala ta di naman yung wala ta nalawlaw no. Dalata ti rayo mayo. Oy, di ka maka kabalo. Iya pati. Kumusta kayo ngayon? Pinabayag nga madita yung nga madjak nga dalo ni Manong. Bangkas ta na pala kabalo. Ato nga na iti kanya ka dakalo ni ti pasalamat ko tano kaun dato nga wanin ti kuan madam. Dakalo ni ti pasalamat ko kanyayo madam. Di mga aldaw mo nga di nga makakuha man hindi ko nga na imbagam wala ay. Ata atoy nong dati karga ng dati gatas mo to yun, asukar, sa nga pulong sardinas, daman noodles nan, tinapay, ajay, dalang bibagan nun yati ko. O hindi. Basta dati, Nakaltiyaman ko apa? opo, sakti mangiyon ni gan, nati, dasyaw. Salamat ko ba? Hindi kabil ko ni O yung balong Manong ni kapsit yung ay. napanigay Ado ti ko ayo burger siya. Oh. Kaya kay English. Pakita tayo burgers ni Manong. Ado dan Gado sila gitaan. do si ate babatit na. Ay kita babatet dosa. Dosa na akin. Atin na babatit ni katanay nakaukop na mo tayo. Dapat dagdag ukop mo no tinapisan na nga ito. Walo tatapalaw. Wala ti may isa, siyam. Ate kayo matin nga mamaturog garo din ilisoy lang ato. Ilisimento dita ba? Ay, ilisoy dito. Dito ta dita pa lang tan. De pinagapon na gito kay paspasalim kami. Kaya ang kadwayo garo dito ay. Idade aling ko balong jay na panjang. Nyati sindayo nga itata. Awan wow ti sinday man. Ata data ti ay ti balay kangkong Ay, ta. naimas mo latan no madubo. No. Balangag ako na da. O balay. Kaji garo din nong madi kami ngagbenta. Wan balong thank you. Mangtid kami po sa. Wan thank you. Darta di antay, hindi karo ba yung ako? Di danak ng ako nga. Wan. Di diferensya na. Wan. Pada kay tulod ang may sunang masak mo. Wan wala. Ay dak. Siguro na siguro. Wan wala. Pang kami garo din nong. Wan balong. Thank you balong ah. Oh.
Salamat kay na po Diyos sa po. Di kayo. Pantay pa di banger ta dati ko ganito. Tayo na po agkaruba da malang ati pagtuludan tayo tiko ti ayuda aji nagtuludan tayo kini Manong ati ni Ande. Antay kumusta? Ay, gusto lang ka. Gusto nagayam apo aji dati anak nang ako aji dati pirinsya na ngay nanano aji anak yun na Kwa, idi nalaing pay aja na pan nagtrabaho iti bikire tata idi jinsan. Napuran ka rupa na. aji anak yu po nga duwa aji may isa Oo, aji nauna. Kanata may kadwa na ala na siguro ti pinagraraop na kay no kagamen no agapo ti taltalon ngay ka agdigos mo adagos so ajay. Di bandada nga nang aji isuda siya po yung may anak na dalawa na may diferensya. Ayun na ni kuyang mo na. Madida mga gan ano nang. Madidamot nga kan ano na anos damot kanya Pero aji duwa madi nga nakakawa. Pero dati nung nakapasyal po ako dito yung isa nakakuan siya nakakadina siya. Nakakadina. Pero tinulungan ni Vice Mayor nga isuna ma-injeksyonan ti doktor kaya agin inject salamat isuna. So nga Diyos. inikat mi iti kadina na. Pero okay mo tayo. na, Pero aji may sangay nang. Para jeje may sa okay mo ata may sa iso Ay, lang okay gamin. Iso nga hanga mo nag-isuna kay kuwa gamin sir. Kamaton na idi nakakadina pa nga awam pay panunot na. Kamaton na ajay iso nga ijay isuna. Ay daraji pa iso na garo. Awan. Pero han nakatagpakita ata pa. Gihapon nga aji anak na nga may isa. Ang sakit isuna. May video. Madagpakita laang. Mali na lang katagpakita kay dati mo kami ingana do ubing atangay ko. Mabaling nga katuyo na i-video lang asi dayo. Mabalin lang. Darta po na aji makita yo mo. Managbabayan lang suna. Bro, kumusta bro? Awan mo tikana. Ilokat bato nila. So na kakabsat aji ko. Nagkabsat da. Dati sakit na. Syakti mamang da. Tapos nabit pa yung natayanda. Hindi lang December nagsasaro no ti Sasaro. problema mi nga road. Syakti mamang na datoy barok nga may sa apo ko. Ito iso na nga maturog. Request ko kumamot ta nagrigat pag tibiyag may. Mure makagatang ada ko mamot may tulong nga Katrina kay awamot mabaling ko. Ta agsaksakit dadu ada agito yung anak ko aja may sa nalaing matang. Magbinmintin pa ti agas na. Agbinmintin ti agas isunay ito ti doktor nga in request ni Vice Mayor iti Quirino. Kat ato iti pagrigatak unay kay han na kaya ti umunog di balay ta mabutang kini kuya na kay ti maturog. Awan ti Katrina ni tugaw laang ti tugaw laang ti pagturugan na. Kaya awan agmadagkol ko lambon. Ika lang ti katul na. Ay katul lang. Katul lang. May daraji sa anak yung may san. Ajay may anak ko isa ijay may tibiyag na ajay kay ada ti papag na dako lambon akon may pinakansi kasok ijay iya mot nga muti ko kanya da kay duwa da mo. Nagrigat mo nga road. Mabaling nga makita nang. Dumawat ako matitulong yun ka ore katrilaan magatang. Mabaling nga makita nang ni ko. Aja po ni aja anak na ngayon naan pumanaw ta Mabainti tao abo. mabainti tao na. Ito nga ngam ajay injeksyon na magtamamingguwa ni Vice Mayor tinag ng request pero tumulong ni Ting Mahundot. Aja may sagayam dipris gayam ti sakit na aja ni siya. Depress ti sakit na. Depress Ito iso. nga. Dito nga injeksyonan kay depress kanong matlaan. Dapat lang katungtungan lang para may kwati utak na. Sigurd na nga titi kon ni. Mabalin.
Gati dala-dala kitinga. Deng ata bagas Api malaki. doktor na tulong para kanya ni ata kay awan mo ti papangdaan kapat patay na idi December 29 lang. Tapos ko mang tidak di ko. Dagami nag-sponsor ato yung mga nagaputi ayan ko kay Philip. Ato mga tidak di gaman nakagatang grocery ato lang nito magamit-gamit yun yung kahit yung gatangin kasi. Thank siya ti inang dagiti duwa nga dati sakit da. Ate may sa isutin injeksyonan ti taga-kireno nga doktor. Supplyan dati agas na ngam di may sa depressed mo't lang karo ti sakit na kama di mga kailangan nga tulungan ngam ti problema klaang kay awan mo't pangalaak ti igatang ko ti Katrina ta iji bangir nga maturog ka tugaw lang pagturturugan na ano ada ko mga naayat nga mang tulong ure igatang lang ko mga Katrina ta palo aknot ta na mo ti amok nga trabaho diya ba panawan na gud anak ko kat na matulungan da kag pasalamat ken ate interview nga tulong ato salamat. Siguro na salamat kini kuan. Nang runa kini Apo Diyos, salamat kini Apo Diyos ta naitulot ta jay. Salamat ako. Ko gamin nabaybayag ato nga kahit kung apanan pero unti pundo nga kay English so nagsubla kanya data tatapo nabigatan ako nga kuan hintuloy ati video kidi di kalman iti malam taji aji pinagistoryanan ni ante paputed-puted ta ati kamera kag bisog pirdi-pirdi ati kamera gamin bigla lang malubat ayun ngas jay tuloy ko to man nagtag video na dapat di time ngas mampot di anak na ngay pakita mi ko ma di anak na nga may isa pumanaw latan aji anak nan nga jak nga na video ta mabayin gayam so po ajay kaya salamat kina Apo Diyos ta natuludan tayo suna subla ki jay ta ikak lang suna ti pangparamid na ti katren ta no gwatanga maji katremedyo nga nangina iti palingke so ano iparamid na lang ni Mana ngayon wala nga rin medyo nalalaka ti budget. Hello this guy hi hi naka dyan hi hi ate ko naman Ating Mayo. salamat kini Manong ni Manang sinsyan po tani sakit-sakit kami ni Mrs. Medyo nabayagan po nga na itulod ato yung mga ayuda. Salamat yung pagtitiwala kanya. Kaya ang ito lang di video tayo na po. Salamat kina Apo Diyos.